Hello everyone, good morning. Good morning. Ay, sa kadali. Pamaklas pa rin. Hello, good morning everyone. Good morning. Mayang buntag sa tanan. Ito ko gusto kong pimple eh. Ako kagamay sa ako ang happy. Okay, Apan good dako morning. akong dughan Kasing-kasing. sa paghigugma kanimo. Hindi na pa ito na ba? Ako heart view. Good morning everyone. Kabalo ko sa giulat sa mga pictures karon. Unsa man? Nag-uniform na ko, no? Nagulat sila advisory. Nga unsa mga travel ban unsa man? Atik ayo ba kay salig kay suspend na sila sa Compostela. Ano pa? Wala pa ko idea na. Shark ka ba? Hello, medyo dugay naka-live. Kailan kay- ulan. Medyo ulan o Sige, na loko. busy Sige, ko, nag-paperworks ko. Good morning once again. So, Yes. nalapod ka karon sa ato ang kabuntagon. Very short na live para sa to ang Word of 5 God. minutes, 5 minutes. Yes. Karon nga kabuntagon. We will be blessed whole day kung magsugod ta sa Yes. panuya sa ating Lord. Unahan na to ang Word of God. So, Time check is 5 o'clock in the morning. 6 na. Atik kayo ninyo. Suspension ka. 5 o'clock, 5 o'clock. Atik kayo. Madto na siya Compostela po guys. Pero medyo hesitant pa po siya kay maniid pa sa mga dalan mo kay basig na ay mga baha. Anyway, life must go on. Mag-suspend man o dili Yes, ang live, kay still live maayo must ang go Dios on. bisag ulan padayon siya makikuban sa to. So dito maglangay adto ta sa tong Bible verse Asa malapit? sa Santiago James. or James sa English. Chapter 4 verse 7 and 8. Kinahanglan nato ni nga verse karon para sa tanan nato nga pagabuhaton o sa tanan nato nga mga pagaagian sa tong kinabuhi. Balikon ako, James or Santiago chapter 4 verse 7 and 8. Busa magpasakop kamo nga masinugtanon sa Dios apan sukli ninyo ang yawa ug kini siya mokarapil pagdalagan gikan kaninyo. Dumuol kamo sa Dios ug siya moduol kaninyo. Mga makasasala hugasi ang inyong mga kamot. Mga maduha-duhaon putlia ang inyong mga kasing-kasing. Wow. Thank you so much sa Word of God nini nga kabuntagon, no? Gimanduan kita nga ang pinaka-highlight dia is sukli ninyo ang yawa. Meaning, mga sala. Yes. Mga principalities sa kahanginan, sa kadagatan, o sa kayutaan. Unsaon na to Parang mga pagsukol ang yawa, it doesn't mean na pareha sa to ang away bugno sa kalibutan nga pareha sa Russia Ayun lang. Sige. nga no, dunay gira dili ing ana nga gi-refer nga ato ang suklan ang Against yawa. against Kundi principalities. ang ato ang pagabuhaton is magbuhat ta og maayo ing ana na to pagsukol ang yawa sa to ang pagkinabuhi sa matag adlaw. Dili ta magpauyon sa mga kalibutanong butang, no? Example unsay mga uso karon, mao na pud atong sundon kay trending, no? Dapat na ato ang suklan ang yawa, ato siyang si tawag ana. Ato siyang nalimot ko sa term. I-counter nato ang tanang buhat sa yawa, di ba? Sige. So, Specific ta. Dinis kalibutan niya itong ipoyan. Ilang gigin nato nga suklan nato ang mga principalities sa kalibutan, sa kahitaan, sa kahanginan, o sa kadagatan. Example niya na. Sa matag Domingo ta, dili ta matugsubungan. Oo. Mga ama, di matugsubungan. bisag di Domingo. Dili mag-inom. Uso ba yaron ang kuan kanang isabong? Oo, lagi. Gi-allow na sa itong kuhan na sa permit ko, lain siya. Legal Sugal siya. gyapon siya. Legal siya. Apan, lain sa paminaon sa mga anak sa Dios. Yes. Meaning to say, bago ka na to ang sala sa nahuna sa pulong o sa buhat. Meaning to say, dili ta magpakasala, dili na to yunan nga ang mga kailayan sa yuta o sa kalibutan, sa mga dagkan ng mga hinungdan,
atong pagabuhaton. Stay away from them. Yes. Stay away from Iyon ba them. yan sa Ephesians chapter 6 verse 10, sa katapusan magmalig-on kamo uban sa kusog sa Dios. Tama ba ako ang pagkasulti? Kaya nga ato ang bugno daw kuno dili batok sa unod, kun dili sa espiritu sa atong paningkamutan nga makabarog kita batok sa malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. Dagan kaayo ginuwatan ang yawa no nga dili nato mamalayan. Daghang matang nga ang sala sponsor niya na si Capital Y. Kaysa lang Y. Mala mga sala. Likayan tanong sala. Inom-inom. Likay-likay. Mga chismis-chismis. Likay-likay. Away-away. Likay-likay. Mga magtiayon. Ipatibabaw ang gugma. Dili hatred. Dili kapungot o kasuko. Dili mga pagsilos. Dili mga pag-unsa pa man. Diha ito kay kung ang kaninyoon masudan og sala, kapukal ang gugma, delikado na. Yes. Magmasinugtanon kamo sa Dios. Sukli ninyo ang yawa og kismisya mo karatil pagdalagan gikan diha kanyo. But pasabot sa diha nga makita sa yawa nga nagkinabuhi kita uyon sa kabubuton sa Dios, dili siya magdwell sa ato ang kinabuhi, especially sa ato ang panimalay, no? Atong dili man ta perfect pero atong pagkinabuhi atong i-check matag karon og unya kung na-align pa ba ta sa kabubuton sa Dios. Ang atong hinagiban isip mga Kristohanon, malikayan na to ang mga talang mga matang sa sala nga dili na to mahirap sa kadaghan, mao ang mga pag-ampo. Prayer Ingon is pa dire, prayerful. dumuol kamo sa Dios og siya moduol kaninyo. No? Saon na ng Ginoo Mga pag-ampo. ang Ginoo, pwede man na siya nga anytime man na ang Ginoo matawag pero saon man kung di gyud ta moduol diha sa Sa iyo. mga trabaho, sa opisina, asa man ka sa kaumahan, asa man ka sa kadagatan, sa kayutaan, asa man ay mahang feel, giabot sa ibang trabaho, ana gayud ang Dios. Sampita lang, pilagi sa mga pag-ampo. Mga makasasala, hugasi ang inyong mga kamot. Kinsa may dili makasasala, di ba kita tanan makasasala man ta. Magpaputli ta kanunay, maghinlo ta kanunay sa pang mga kasing-kasing. O mga maduha-duhaon putlia ang inyong mga kasing-kasing. Putli ang kasing-kasing. Kaya ang kasing-kasing may templo sa ating Ginoo. At kasing-kasing mo yung pilihanan. No kili ang tinuod ng simbahan. Asa man talag pasilong ng simbahan, pisikal na siya. Kapag tinuod ng simbahan, ang atong kasing-kasing, ipuyan sa atong langit ng Diyos mo mahal. Yes. So, dalaygon atong buhi nga Dios niya kabuntagon. So, igsuon ing na imuhang kaugalingon nga uban sa grasya sa Dios, suklan nimo ang tanang buhat sa yawa sa inyong kinabuhi. Ug pasabot mamahimo kita nga mo resist sa tanang buhat nga dili makapahimuot sa Dios. Kana lang atong sumbanan sa matag adlaw sa atong pagkinabuhi, no. So, with that, I know na mahimuot ang Dios sa atong kinabuhi. Yes. So, Kaya lang, yes. nagduta nga panahon sa kabuntagon. Atong balikon ang atong verse dito makita sa Santiago or James chapter 4 verses 7 to 8. So ato na siyang basahon, no? Aron nga mahimo pud kita nga lig-on diha sa tubangan sa pagbuhat ni Dios. Once again, suklan na to ang buhat sa yawa. Okay. Ang hinagiban, mga pag-ampo. Yes. Kining kabuntagon, gikan sa kong pamilya, alaga kaninyo, this is Ray Antonio. This is Ray And grace. Antonio. Thank you so much and God bless, God bless everyone. Bye. Bye-bye.